Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi guys, good morning. Morning guys. Tugnaw. Gitugnaw ko lang siya guys. Majong buntag natang tanan guys. Sa Jomig Bakos po pag-Abril. Kaya mo ato may karon guys atos puti. Kaya mangmanyanita mi. Mangmanyantahan si tatay. Isang birthday. Isang ikas 28 birthday ron ni tatay Ariston. Good morning. Bako nag among prinsesa. Guys, sa Jomig Bakod. Sana naman sa tatay. Sa ipitan agamong batang gamay. Kaya mura na ungo sa isang buhok. Tama pa may pagbakot. Sa ipitan ang batang gamay. Hindi tagpazong. Magpazong may guys kay naligsik. Na nag-inday-inday ang uwan. Ito na mi guys. Ito na mi. Ready na agamang kimi-kimi. Ya isiraya. Mas kaya gaya sa isirag po ko. Tahan. Ta. Kabazo nag-unag among batang gamay. Ito na mi guys. Bitbita kimi. Kadaag. Atoro ko tuubos mo sakay pa. Magtabag mi guys. Hawid papa. Uwan para sa mga sa guys. Dito sa kuanday. Dito sa pasong ka rin dyan. Sa pag nga. Mato na mi guys. Takit sa tanto. But na mi guys. Panang subod. Bunak mag-uwan. Ha?
Falling on
May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tay! Happy birthday! Happy birthday to you. Ito tayo. Yeah. May si Kwati. Oh. Yan na, si Kwati te. Sa kakaldero si Kwati. Yan na guys. Para may si Kwati. Uy. Oh, dara te. Oh, dara, nagi karaw. Okay. Piso ka, Jo. Kana mo ilang may ipare sa itong kwante. Budbud. Da, puto. Dan. Tilaw na, tilaw na ka. Samay lang. Lami yan. Lami. Uy, lami. Bit, tilaw ta. Di man ibang... Sama ni. Nalagi ka ka. Tilaw. Uy, lami yan. Guys. Kimi. Waday. Karanang pinagaling. Tilaw eh. Tilaw. Me. Ah, Mia. Uy. Guys. Tilawan natin. Lami yun. Sarol na. Bicharol. Lami yun. Nagbibinta ha sa pag imong kompleksyon day. Lamdag pa sa po day. Manata. Buhay man ko gamit ni mo. Ukra, importante ning lamdag na. Nanay kahayag sa amin. Tas lagi ro lagi ang pagkatutan. Order mo. Tani agso pa dang. Lagi. Iminita. Wapa na tadali. Asa wapa na talaan. Samot na may kagwapa na rin guys. Dan pwede ba ako muna kapila ni mong puto dan? Oh, di aning bim. Muli po kaging buwanan. Pwede kapila ni puto dan? Pwede ni hapon kayo kayo ni. Ay, maganda. Kaya pa nagsarap itaw. Isa nga rin pante nga gibili na rin. Kami na. Pwede na ko. High blood ka pa nagsarap. Di na pansiman. Ang pati ha. Saya na ni. Di na pansin. Ano mo pan? Ano to? Ay, ina po kasi. Ito na puto. Abi na kasangkat na lang yung katsago. Pamani na mainit ng bataan eh. Na mainit man ng piso. Chicken! Diyan! Tutuan kang kuan. Ka, nga ka pa kaya mo tapok sila. Malingos bibi. Yeah, nagtapok na sila do. Tapok na chicken. Tapok na ka-chickenan. Ton, babahiwi nanguha naman dai flowers ni. Dapat tabi dalibi. Na, bakla ka. Bye do, balik kami inja. Ito na mi. Wow, na rainbow. Hi guys. Rainbow pa ka. Anong nami uli? Nanami guys, sabay. Pamainit na mo, Ken. Pamainit na mo. Oh, pamainit na. Ito yung mga dato ah. Hello guys, birthday tatay. Birthday sa akong tatay. Tatay. Houston. Ito na mi guys. Birthday may ila tatay. Ito. Mamapit sa Miss Mercado kaya nami paliton. Si Kuya Gael, to ani NLC man si Kuya Gael guys. Ning sugod man sila NLC. National Learning Camp karon. So ang gipaapil si Kuya karong mas naapay daghang mauhan ba. Kahit may glitson. Pabe. Ha? Kahit sa may glitson. Lechon manok. Nagamang lechon chicken. Kahit may kuan. Lechon chicken. Dahil sila pa naghuwat na rin. Landong kay grabe inita. Bukad init.
Happy birthday to you. Kinsa man na tay? Tay kinsa na tay? Tigsabak man na ni Diyos tatay. Ang bata-bata sa una. Ningawon ko ng bata. Napaklear ka? Apa? Hinga ni man ni sila sa una, silang tulo anis dudanan. Si Gail, si Kinkin, tatay, silang tulo magunot-unot. Naruwa dilimot kaya kay adwa ko luwa kay Uy, di na. Daghanan na niluto. Uy, di na sa rungsong ni Manang. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday! Sigurado sa inyo. Anak ni Tumi o ni Tiria. Ha? Wonderful name. Tay, ilong na gamit ha? Blow the candle. Tanaw, makaigo pa sa glue sa candle. Kaigo pa kanin. Antir. Kasaraman. Kasarang hazap tay. pagutan hangin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Uy, ang mag-best friend. Nakita na ka dun. Hala. Han, ito. Ito. Ano ni product sa anis yan? Kasi kaya ni mo? Mo dyan ni. Ito tanan. Uloy. Te, ito na. Nasa. Ito. Seryoso daw na yung isa. Kitchit. Kaya ba ko favorite nila na manuka? Manok na kanang kwan. Manok na litson. Gusto mo palitan nun. Laki ba to? Naglagasan na ng TV. Hindi. Kana ka? Kana si Gimi-Gimi guys ya. Managit agamang batang gamay. Salamat sa Ginoo nga dari ang mga anak dari katapog ganihan sa karon to. Muli na arang mingawan na. Damig bring house. Arang mingawan na po namo diri sa gabi eh. May nga na po sila sa nanay. Sila naman lamang pinabilin. Kamurat tulo na ino. Kami gusto niya na nas bingbing. Hanas bingbing. Mabibo laman sila magkatapok mi. Oh, bitaw ang kabibo. So, dera. Dapo na po katapog. Tuig. Sunod buwan. Ogos. Pato na minay. Kuya sa kupa Bye-bye. kuini. Okay. Hapon na. Kuya sa kupa mati kuini. Pajama ha man dapit. Nadari. Ang karasa sa kay hasari isuod eh. Gen. Ha? Manguli na mi, guys, kay hapon na. Papaya mong kabaw. Kami. Bye-bye, Day. Yan na, bye-bye. Kuya ti kuini. Bye-bye. Amping. Di ko magpasaway ka muna ate kuini. Ha? Magpasaway dari ate kuini. Oh, very good. Magpasaway ate kuini. Tabang inos nanay gani. Hinlo, ha? Bantay di sila nanay, ha? Di ko kay bawal ate kuini. Di ko nun sa kaybaw. Ampo ni Jesus nga makaybaw. Muli na may kay hapon na, guys. Ang si Kuya Gail ron. Bye-bye. Piti ate ko yun eh. Sustabangan. Bye-bye. Bye-bye ba? Kiss ko na sa sang aping pinapiti. Oh. Bye-bye ba? Bye-bye. Anza, boy. Mula ka na mag-Manila, boy. Wala may kadawa dito eh. Sa chat ra mo, boy. Chat-chat. Sa mo kinkin. Sa chat ra mo, kin-kin, boy, ha?
Nawas tingin mo sa satwad. Kamo naman magkuhan. Facebook. Gamaan pa na Facebook kay upam sa cellphone. Magchat-chat ra mo skin. Tawag ra mo. Bye-bye. Ano Aston? Muli na mitay. Pili mo ka dog. Oh, sige. Sinay. Yeah. Camping mo jong biyahe, pohon. Martes, Miyerkules, Huwebes, injong kuan yan no, flight. Camping mo. Muli na minay. Ako na. Pa Manila na hila. Muli na guys kay hapon na. First kasi ni Papa Gabriel. Sunta ta. So nga ti Christy. Muli na guys kay hapon na. Anja. Yot. Kapay hampuy yun. Kapay mga buhi yun. Luga dyan. Tana pa. So di na nahuman na. Alright. So mga adlaw mag-atop na sila. Di na. Managadzid. Thank you Lord. Di na. So ugma mag-atop na sila dani ugma guys. Kung mag-atop makaamba na sila datos. Next nga next project. Nanate. Hapit na gyud. Thank you Lord. Salamat ka Anzo. Hagdanan. Try ko kat-kat sa sagdanan. Di ba banggi ba ka ni? Saka ko sagdanan guys. Saka ko sagdanan. Okay? Jesus Maria. Makaguros man katada sa bus. Hindak ko. Ay. Kuan ay. Kanang sangalan. Okay. Hoy, di na kasi babaw nakaabot ko. Humana. Hugma magtaod na sila sa indani. Di gani sa kay na ipanghawid man ang kabilya dari di Nga ni siya guys. Gilusot siya dari sa kahoy. Gihawid diri. Tapos dito pikas. So di ni siya basta-basta ukab og nay bagzo. Taw. Paladyo yung tao ng bagzo kaya ginoo ko di ilalim magi ang bagzo. So mambak na ko guys kay hapon na. Okay. Thank you Lord. O mga adlaw mag-atop na sila. Uy, grabe daghan na ang pagbunga sa mga taong taka guys. Dagke na. Hala. Ninggara man gad sila og kuan, ninggara man gad sila og pamunga. Tana all or nagbunga budzag. Yapod. Udah na. Kanate man na. Apta na gazini og mga adlaw. Salamat kay adjunin son tanante. Tana hapit na gazid. Hapit na mahuman. Wala na pod. May mga kahudza dia. Magamit nila mga daris atubangan pohon. So makaibaw mo guys so kung saan yung mga buhaton dani. Basta mo og mga adlaw. Ug mga adlaw guys makakuha na sila makaamba na sila danhi sa tubangan. So makaibaw mo. Update ra ko guys og mga adlaw. Kadaw di. Nga na ba kaning among mga ay mga budikdik na nga tug naman sila basta nga na nila mga pumaga suman na nila pangaon busog na niliit na yung taon sa kulungan ya bujik dapat ka mong bujik gamay abaji bujik asus niliit na makadiha niliit na kadiha bujik niliit na kadiha no liit na ka no